Pangutan na babahin aning Roman Bisan ko siya, Christian Roman Christian na diin sa Roma nahimo na siya ang official religion na ng 351 ni Judicius. Sakto ba siya? Sakto ba si Judicius nga siya ang pinakaunang siya nagtatag sa simbahan nga Roman o kanang gitawag na siya o kanang sa Tagalog, sa Tarapo. Talmudic time? Dili, no. Kanang sa kuan ba? Bali sa Christian na ibuon niya ang Christianismo niadtong 381 AD. Judicius. Yang pinakaunang simbahan niya nga gitatag niya kanang gitawag nila og Saint Sophia. Kauban niya si Reinhard Theodorica nga nagpuho anak. Ang Cathedral of Saint Sophia na sa Byzantium, i-create niya na in honor sa Christian faith. Pero wala giingon sa kasaysayan nga siya ang nag-imbento, nag-create sa Christian religion sa iyang panahon. Ano man kay naan ang Christian religion, ang Christian Church or the Roman Catholic Church before Theodosius. Sa panahon pa Constantino, gigila na. Before Constantino ang simbahang Katoliko. So, pero nganong i-declare ni Emperor Theodosius ang Christian Church or the Roman Catholic Church as state religion na naman sa hinungdan nga tungod sa pagbaba ni Emperor Julian the Apostate sa pagtuong Katolika sa iyang panahon tungod sa hinungdan nga iyang gibalik ang paganismo. Muna tungod ana mo nang iyang i-declare na ang Roman Catholic Church or the Christian Church mao na ang state religion sa Roman Empire. So sa to pa kini yung kasaysayan yun sa Roman is pagano gigikan. Pagano gikan? Ang Roman Empire? Yes. Yes. Ang Roman Empire, yes. Pero ang Roman Catholic religion or Christian Church gi-adapt and at the same time ang mga emperors nag-profess, nag-convert sa pag-Kristiyano, pagka-Romano, Katolik. Sabot pasabot ang faith sa panahon nag-profess sa mga tawag yun yung mga emperors ang mga pagpunit na sila pagano, Kristiyano na sila. O sa man yung original nga Christian yun? Jewish Christian o Roman Christian? Na ay Jewish Christian, na after Roman Christian. Ang kanang Roman Christian, kanang giingon ni San Pablo, Roma Kapitulo 1, versikulo 7, gitawag mo nga mamahimong balaan, na apoy mga Jewish Christian. So, kining Jewish Christian, na may Jewish Christian, na apoy Roman Christian, pareha ra ba ni sila og doktrina o managlahi? Ay, pareha sila og tawag ining doktrina, ang gisunod nila ang Christian religion. Okay. O niya, ang Christian religion, nagtudlo na diin na ipasunod ang Jewish religion. So, lahi man ang Jewish religion, o kanang Jewish Christian, i-refer man na sa pagkarasa. So, ang tinuod nga, original yun nga Christian, kining Jewish Christian. Simple kaya diya man nag-origin ang diya man nag-origin ang Christian Church. Pero it does not mean na Jewish Christian ang iyang teaching Jewish pod, no. Dili ang iyang teaching Christian religion. Wala na ingon sa Saint Ignatius of Antioch, kung tinuod ang Kristiyano dapat dili ka mahimong Judaizers. Buot ipasabot dili pwede sundon ang teaching sa mga Hudyo, ilabi na sa ilang gitawag og mga balaw, dili pwede. Dato pa ang Jewish Christian karon is Sunday keeper na, dili na Sabbath keeper. Yes, nga naman kay ingon pa sa mga Kristiyano kaniadto dili nagkapwede mahimong Judaizer. So ang Judaizer buti pasabot na kasunod-sunod sila sa ilang adlong ipapangulay nga gi-implement sa mga Hudyo. Kanang mga Sabbath keepers ka mga panahon, mga bigit man na sila. Kay kung wala nawala ang tawag ining Sabbath day, kung wala nawala, so therefore ang balaod concerning the Sabbath implemented pa until now. Kung implemented pa until now, nya wa nimo na tumana o ka tumas tibok balaod. Okay. Ang Jewish Christian Dominguista na dili na Sabbathista. Yes. Nabatay kasaysayan ana nga ang Jewish Christian dili na Sabbath. Yes, lahat ay gitawag kasi sa even gan nagtukan ang Biblia nga every Sunday sila nagkatigo. Every Sunday? Yeah. For example, kanang Acts chapter 20 verse kanang verse na kanang Acts chapter 20 verse 7. Domingo sila nagkatigo. O kanang gitawag og 1 Corinthians chapter 16 verse 2. Domingo magyapon sila nagtigo. And Acts Revelation chapter 1 verse 10. Domingo gyapon imo na Lord's Day. So kanang Acts 20, imong giingon nga Acts 20 mabasa ba nimo dinha ang kada adlaw sila nagsimba sa No, di kada adlaw kanang matag Domingo. Matag
Matag Domingo ba? Matag Domingo ba? Mabasa ba diha? Matag Domingo. Domingo. Domingo lang siya. The fact, agi-practice nila na Domingo sila, dili man na sulagma lang, kinausap man na sa 1 Corinto. 16:1-2. Kung sulagma lang, nakasara dimensyon. Pero kadaghan nila dimension concerning anang adlaw kay kana nga adlaw based sa mga early fathers kana nga adlaw proclamation na sa kadaugan ni Kristo. So nabatay mabasa nga si Kristo nagsugo nga ang adlawng Domingo sa iyang kabanhawan maunay puli sa iyang Dili naman kinahanglan suguon ang mga tarong nga anak, ang suguon kadto mga badlungon. Kay ang balaod ono Timoteo kapitulo 1 verse 19 ana na sa mga pangyabag. Sa to pa pwede ra dita magbuhat og uyon sa tong kabubuton dili na kinahanglan mananghid pa o magsubay pa ta sa mga tradisyon sa mga apostoles. Dili ang tradisyon sa mga apostoles at ang Domingo mo sila musimba ang Kristo. Adlaw Domingo. Maunang tradisyon sa mga apostoles at ang Domingo sila musimba ang Kristo. Anong kamo adlaw sa madog gihapon? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.